Kagipod mo. Mama po niya. Magingon niya nga. Bata man daw, ang sugot sa kay bata. Sus ka mo ka. Isa man ang dugay man nga bata, ka man kabalo man sa bata. Sa umali isa naman, malipong man po daw na. Kapit na ka mo tuyok sa... Tiisa ba? Tiisa. Kay pag kuhan. Apoy kayo. Sige, tag inom-inom ka ng mga sagunsa na pasta mo na. Ano, pag hila kayo, hila. Ayaw i-push. Gihil ganit ka. Ayaw wala. Ibuya po blawas bata. Naik blawas. Sugarang bata, humok na. Humok din ba sa bata? Pagkahi. Tama yung mga agad. Kung sa mga ipasabot ka sa pagkain. Strong juga yung blawas ba? Strong. Pero ba, kung sa dagko, parang grabe nung gayo blawas. Uy, kaya mo kayo kaglawas. Ano ba? Kung sa dagko. Sige, sigma. Yan na, may humok ng lawas. Sa kayo lawas. Sa anak kayo ba? Parang nag-gym. Kaya sa bata, humok man. Uy. Yung tawag ko, ni kuwan-kuwan yung kultura ko. Kanina init kayo ka. Baba naman. Mami, may kayo ng mga ano. Kanidyo siya, pagkalinturawan dyan siya, ginahilot siya ni. Almost done. Sige lang, dagan. Dagan. Mami, dagan Ay, dyan. mga. Ano na, bungkag naman. Ano, nanay play mo? Nanas yung tutong na play mo. Mami. Nani, ayaw na yun. Sigma. Gawas ng singot. Gawas singot. Ayaw na. Nani, may play man. Kabalo ka maluwa. Wala mo na siya. Sige na, Ako lang pagka. umiga. Dili tanaw. Dapa lang ba? Dapa. Maadto na sa YouTube channel ni mo. Sige ka cry. Dapa pa dapa. Moingon na lang yung followers na, uy, magsige maghilak isa. Para maulian ganit ka. Para mag-heal ganit ka. Ayaw i-push galing. Gani inay-inay lang man na kayo mong Massage plema. ganit ka. Eh, para maano. Sigma. Ayaw na. Tama. Gani, hapit na gaya ka maayo gani. Sige mo gani ko ang dagan-dagan. Sila katong naa sa timing sila Terence. So, Ambak-ambakan rahig daanan. yung pa, pila. Mugay Moingon masuko nga, gani ko pagkuan gani kay gusto na ko matugid siya kay kabalo na ko ang maipiang gid siya. wala mo, sige ko, ayaw mong dagan sa gawas. Dili lang mong oksina. Tapos taon na, kanapod. Higday na, higday. May daw na lang Diyan na. Higday na, higday. Yahay na. Flexible. Naman si mama. Naman si mama. Hindi ko kaya. Kaya lang. Kaya na, Ay, ay. talaga to. Makasakit. Sakit. Kaya ganit. Ayaw i-push. Wala wala mag-depos. Wala mag-depos. Ayaw ang mata. Wala man. Wala, ay. Ayaw ang mata. Di man mata. Ang head naman mo. Forehead mo. Ikaw na mag-lima. Di. Di luwa. Luwa na. Manag-lima na. Gawas na. Ano na yung pagsabok? Di na kagawas na. Di ka na mayang ubo. Ganit. Gawas ng lima. Oh. Alam sa kiskulog ba? Hindi na. Sila Naglang sa. Ano na. Ayaw naman. Gawas ng lima. Ora tayo problema ko. Yung lima ra.
Nani pag imong makagawas na ng plema. Wala, di na siya. Balik-balik. Isa sa tambala na. May matambahan dyan. Gawas na lang plema na. Ay, taloy. Ay. Ikaw magpinto. Ay, yung pagpanambal mo sa kayo. Kinana dyan namin ipang-antuan na. Gunit lang, mga wala rewan may human. Hindi, sa kayunan. Hindi kayo na. Beno, ano pag itinawayan, bitig kayo. Sabay. Anong balay? Nung nambal din, unang hinawa. Pinagagamay na kong gilot, 35 days. Sa gunso na siya. 35 days. Ay, nga bata. 35 days ba? Lagi, lagi. Wapay old, wapay years. Gani, days pa. Days 1 month pa. Oh, 1 month. Ah, 1 month and ang 5 kuwan. days. Kasagaran yun mga kuwan, 1 year, 8 months. Ano? Humok pa kayo na kuwan. Katong gilot na kung nga 8 months, 1 year. Puno ka tanang lawas. Sabi na ka na sugod mo Grabe nuka baka lagi tanan ulo, baktas tanang aso. brega. Grabe na nang kita. Grabe nuka. Anong inom ka man to? Yeah. Nasilip man ako, sige maghilak ang bata. Kasi nagigilak, saan na siya? Kasi panungot na, hilak na tanong ko. Sa namang ko'y kuhan, ako sa video ko mo upir, pero nuloy ko sa bata, kasi ganahan mo, itatandog sa kuha. Pag walay alibyo, 2 to 3 days, may alibyo, dadagdabaw. Kaya mato na malagdabaw. Sus, karoon pa nga, 3 days yun. Nakuhan man, na ito man. Naluto yun. Ang wala yun, karang hamis kay mata, dako na. 2 years old na siya maunin. Hilot niya muna. Usman pag ito 1 week. Kaya Usman na ito 1 week. Kung ganahan, Usman pag yun. Ano mo kunaw na sa mga unsay kuwan. Ang service mo ito ha. Pagbalik na ko 1 week, parte na lang gamaya, dali na lang nabilin. Iyan na lang. Puro nagkamatay na lang ito. Wala na, karoon lagi. Bisan gamay ulak. Sinawa lagi. Ulay kuwan. Awan na sila madagdabaw. Save na sila. Kasi ako, mo na suki kay me. Pati sila, mga pamilya nila. Pamilya na dyan. Inaala sila mo. Tagalan tanig 2 to 3 days. Why I love you, taraw yung panit, tadagdabaw. Awag yung madala. Siyempre, na maging maidos dabag. Try sa nato ni ako ang kuwan. Karon wag yun, kita kagulat. Uy, bibi, kay nandun bang anak ko? Gano'n ba kita? Kumaon ng sermon, sumaon. Magay, huwag gamay gulat. Grabe, ganuka na tanan. Tubig na to siya. Lagi mong nagtambal, bukaram, suko. Suko man. Kung sa'y pasabutan ng naiuwak pero tagahapon sa kuwan-kuwan sa... Uwak? Ang sikulon. Itong yun. Eh, nag-istorya namin, dili mo kahoda na. Pero ang nag-istorya namin sa uwak. Duha ang iyang pwede na imoon. Pwede sa iring, pwede sa langgam. Itong nga langgam o orange na iring. Ano siya? Sulanin mo siya. Uy, mga may pag-istorya niya, agi itong iring din orange. Uy, ahak na naman iring orange. Sabi nag-ingon. Pero di sila nagkakot tao, hayop, manok. Tao na nila buhi. Di ba, watay madungog na nagkakao-tao? Oo, gano'n. Ang botong nadungog niya itong mga niaging tuwal. Bali mo kag-i-adjust Mga hayop, mga baka. Di ba, Oo, batang. Oo, naidaghan na to. Tabantay mo ito sa Facebook. Wala lang ko sila na. Huwag nakakita. Anong gilaplapan ng mga baka. Lagi. Lurang ko, may nakakita. Patay ang baka eh. Pero huwag madadatanan. Kung kawatan pa to, gidala ang baka. Oo. Oo. Anong gipatay rangan o ganang murag na gibalbal. Iba lagi. Saan man? Wala man. Kumbaga ni-adjust na po sila sa instead of tao yun lang sa atin. Ayok na lang yan. Lasang yun eh sa kuha. Ayaw hilapti akong ako. Urot man tanak-anak niya. Saya di kayo kung careful kayo kung istorya kada sa akong customer.
mga anak nito. Hmm. Kay ang discord niya, mabalik ni pero di ka kahilak. Kaya nagkuhan naman sila, impersonate. Oo. Yun. Ang nagay ko man mo, kasi ko mga aking istoryahan. At pasagan, yun ay gyapon sila karon. Nagkaroon ng assistance niya. Kaya lang, di ka kahilak. Hindi ka man. Di ka kahilak. Kasagaran nila, mga tsuraan dyan sila. Kung pangit, ayaw. Ah, Dali. Ano pa, dali. Asa? Uy, wala pa na uman. Dili na si mama. Dili Kaya lang na nga, to. dito gwapo kay Adi Beta. Yung tsuraan, delikado. Ha? Ay, sige, laksak. Uy, pucho na siya. Uy, Ano man gamay yung na. dagang tubig mo? Hmm. Ang makagawas, maihin ayaw. Gani. Ano ka? Ay, sig, ano, Zak? Gamay na. Mabiyat na sa pagkain. Sige, bangun na, bangun Ay, na. gamay na mo gano'n Sige, bangun na, bangun na. Oh, di na yung... Nabangon na. Lingkod sa lingkod. Sit down lang sa anak. Alikod. Ayaw, sig, kuan ko. Kay, Dali doon. parang mahuman na ka ba? Kasi kaya nang sigitag kuan ko. Sa bunsa, hula-hula na lang tagod sa ipainom. Nagdaw sa problema na. Oo. Hmm, Ito gawa. nga paghihilat, di mo gawas. Wala. Dili. Yung gawas. Ay, ito na. Gani. Sa hospital, nagamito na ventilator. gani. Sanksyon eh. Pati may paitan na. Parang- Suyot. Oo. Ang Hindi gawas. mo ginatotop. Kapon na ng gawas. Kaya na, bisa pagdagko lagi. Tungkol, na na problema ka. Ay, luwa. Di na naawas. Ayun na. Ayun na po guys. Katabang na po ta. Hi na dito kay na okay na ka. Ano na ka dito sa vlog. Dugay na po ka ng kinani sir. Nagsugod ko diri at 19. 2019. 2019. Hmm. Pero nagsugod ko kilo. Dili diri sa Riyadh. Riyadh. Sa Riyadh ko nagkahilot. Ah, sa Asa gawag ko ganito ka mo na ni sir? Wala lang. Ah, okay. Imo lang instinct lang Wala yun. lang. Pero doon na ko nag-pray. Gusto ko manghilot. Habang utana ko, sao nung taka-eskwela. Lagi-lagi, no? Ako umiskwela ko. Sao nung sige na sa konsyo play mo. Abot pa sa ilog. Tapos manggawas na yung mga play magdagan. Pinakauna na kong hilot, Pakistani. Gusto ko ginawa. Oro to, human. Tutso-tutso na. Kuya, ano, di bilis na magtuong mo yung anak. Lagyan na ko na. Ang problema, ano ko massage. Nag-iso na sa ginawa. Ako magkitabi ko niya, wala na, tutsugo lang yun. Panato. Dagko yung mga lawas eh kay. Ay, gagmay na, pwede. Aler, Dugay po ka dito. 2 years lang. 3 years sa Qatar. 2 months sa Tabuk. Saudi Tabuk. Kanang Tabuk, Saudi Tabuk. Mga nagilot sa nila Moises. Kung nakakuha mo sa Biblia. Oo. O sa history. Ano ba? Sa ano? Paglusot nila, Saudi Tabuk to. Ako, tugasan ng sumpay ato. No? Gani kay. Okay, sumpay ato. Na, Tugasa sila na malik, no? Nawa naman sa istorya. wala na to. Oh. Putol na naman to. Ano na Istorya. sa history na. Pero tinakuha ng Saudi Tabuk pati Mingawa. Ang isda tanga, di kailag tao. Di kailag tao ng isda. Pwede na ganun. Kanahon naman, wala. Di na kailag tao. Dire, ato agi. Ah, Igmat na sa, di sa pagagmay. igmat ng tao, no? Dito tanga, di kailag. Balihan ang misis. Ayun na. Jesus Jesus name. Ayun na na. Mana. Ha? Naman na. Oh, inom dagang tubig ron. Para ma-awa ang init, ha? Salamat sa Ginoo. Mama, Thank you for watching, guys.